Crime and Drama presents Handumanan So Ka Awit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mao kining usa ka mahuyang nga taga Cebu City. Ang ato matatampo nagdasingan nga Vernel. Bakit kang hanibala ka, ha? Ibay! Ako na pa! Sa ima, bigod ka? Hindi ko ganahan o bayok! Tumaman ako tuyo, apa! Tumaman ko isa! Kaluoy in taon ni mo, Verneloy. Suko mo kay Papa. Permi na lang kang bunala ni Papa. Sige lang, inikadako na ako. Mulayas ko din eh. Unsa dong? Mupahawa ka dinis ato? O Divina, pila ka tuig na ko nga nagpaabot ining higayuna. At last, makalikay nagig ko ni Papa. Mahuman na tanan akong pag-antos. Imo na day kong biyaan? Day, kung successful lang unya ko, balik kun tika. Promise na nako nimo day. Inangga kay tika. Siyempre, kaluhagot ta. Pero, asa man ka mo ato dong? Manila? Mularga ka sa Manila? O ma, mamasin ko nga makatrabaho ko dito. Ana, hala, sige. Kung mauban ay kadahan ni mo, la sige. Yun na, kaysa may kauban di mo dito. Okay na yan. Salamat kay Yads hang, ang ipasud ko ni mong trabaho dinhi. Ay, may pa yan, Yads, uy. Basta para tarong lang gid sa imong trabaho, ha? Para magdugay ka din, he. Oh Yads, maningkamot gyud ko Yads. Kay balikon pa na akong kaluha og si Mama. Gusto na ko nga ako mo ay mubuhi nila ug mohatag sa tanan nilang mga panginahanglan. Congratulations, Vernel, sa iyong promosyon. Congrats, Bernel. Salamat! Salamat sa inyong lahat! Huwag niyong kalimutan mamayang gabi ha! Mag-bar tayo para sa pag-celebrate ng aking promosyon! Cheers! Cheers! Ay! Yads, I'm so happy for you. Ako na may kagsweldo. Wag yun ni mo, sige akong tabang ni mo. Dako sa kausaban akong kinabuhi tungod ni mo yan. Thank you. Ay, asa naman na siya? Ha? Kinsa ba? Uy, nakikipaabot? Oh, friend ako. O mo ba? Tara di! Ay! Ha? Ay, ba na ba?
Uy. Sorry, Akin. Na-late ko. Oh, kung gwapo, Yads. I know, right? Ila-ila day mo. Um, Joseph, si Vernel, akong best friend. Yads, si Joseph. Hi. um, Yads, uy. Hi ko no. hi. Ay, Cute kay ka. Namuwa ka. kini, nauwaw ko ni mo. Can I have your number, Vernel? Sure. Ha? Sige mo glaag ni Joseph. Uyads, ganahan kay ko niya. Ambot ba, oy? Bisan og bayot ko, no? Pero di siya mauwaw mo agbay na ako sa dagang tao. Di ko maka-feel nga, gikauwaw ko niya, Yads. Ay, Yads. Di ka gustong mamalaw ni mo, ha? Pero ay na pag-assume. Kaysa akong nailhan niya. Straight mag-yud siya. Uy, babae ginang iya. I know, nakasabot ko ana, oy. O kung unsab ganini akong gibati, no? Akong gibati karon, ikip ra gid na ako ni Yads. Yads Vernel. Salamat kayo sa pag-uban ako, ha, Joseph. One call away ra gyud ka. No problem, Vernel. Basta ikaw. Ay, kamayag yun mo pakilig og istorya niya, oy. Pero next week, Oh? if ever nakinahanglan ka na ako, di ko available, ha? O, bakasyon ko. Actually, madto ko sa akong uyab. Uyab? Naadi kay uyab? Ay, hala. Wala kong kasulti. Wa, pero okay ra, oy, okay ra. Sakita sa akong dugan, oy. Naibaw man ko ba nga, wa ko'y katungod ni Joseph? Naibaw ko nga, inamigo rin iyan ako, pero sakit man yun, oy. Unsam kay maayo, no, kung muli kay na lang ko niya. Gusto, sugod karon, di na ko mo text niya. Guys, since malapit ng Pasko, let me know kung sinong uuwi ng probinsya. Inform me ahead of time, okay? Okay, sir. Ay, sakto, makauli ko sa probensya. Anak, salamat ka na uli na ka. Hiningaw ko ninyo, ma. Sabihin na, ma. Ay, Hi, ito apay man. gilakaw na nagkita og ang iyang uyab. Ay, mao ba? Naguyab-uyab na di si Vina? Ay, oo. Pero buutan ba sa iyang uyab Ay, hinuon? maayo kung mauna, ma. O kinahanglang, ma. Mailahan ako, ma, kung kinsa na iyang uyab. Ana, sige. Uy, pero kaon una diri. Uy, kay akong tawag kasvina nga ipadai ang uyab diri aron maila-ila ni mo. O sige, ma. Pero, ay pagsaba, ha, nga. Ni anak ko, ma, ha? Ato siyang i-surprise. Ma! Ni Ana! Surprise! Uy! Dugan! Uli, uy! Karon pa, nakalugar. Kaya nag-focus kung maya sa akong trabaho. Hi, mga imong uyab. Gidani mo? Ha?
Pakita ako, bigay ako interviewon. Tanaw na to, gwapo ba o seryoso ba siya nimo? Ay na, dili gyud ka maka-question niya, Vernel. Mo ba? Seryoso siya. Og nahibaw ko nga love kayo ko niya. Ha, sige lang. Makita naman gid unya nimo kay musunod na to nako dayon. Oh, sabot na noon ko ka-curious anak niya. Tanawon tabi tao ron. Siya na ning nanawag ay. Aba ba? Hello, Beng. Oh. Nanakas gawas? Sige, ablihan ti ka. Bye. Ay, ako'y mo able. Ha? Tanaw na tug unsa iyang reaksyon. Vernel? Joseph! Uy! Ikaw! Hala! Tempa. Oh. Anong naaman ka? Oh, ikaw ang kaluhan ni Vina? Ikaw ang iyang uyab? Be! Vernel! Nagkailan na mo? Obe. Kailan mindaan? Ha? Vena, kamula ko na pag-istorya, ha? Nasa ko'y buhato. Sa kadagan og mauyab ning akong kaluha, si Joseph pag ang iyang uyab. Wa ko makasabot sa kong kagalingon. Mura kog nalipay nga nakakita ni Joseph pero murag di sa ko ganahan makakita niya. Love na ko siya. Dili gid pwede. Dili pwede nga uyab sa ko kaluha. Dili gid na pwede may tabuoy. Vernel? Joseph, nga nang niyaman ka? Asam di si Fina, ha? Naigipalit. Okay ta? Mura rin kang naglikin ako. Ha? Waoy! Nakilala ko naman, Vernel. Suod ba ita? Nga ba, sortihin ko? O siya problema? Basit nung magatabang ko. Wa lagi, okay ra ko. So ba, sortihin ko. Ay, gusto kang mahibaw kung ano siya problema? Ikaw! Ha? Ako? Uy, ano man? Ikaw nga akong problema. Kay murag lahi na ning akong feelings para nimo. Oh, Oh, hibaw ko nga wa ka intensyon nga ma-inlove ko nimo. Pero, di lang yun na ako kapugan akong kagalingon, oy. Maong nilikay na lang yug ko. sa tinood lang, Vernel. Pareho tagipati. Waas ko makasabot ako. Magpangita ako nimo. Wa mo ko maka-fail o Shh! Yung anis lang Ay, lang. enough. Kung unsa may gusto nimong isulti, diya na lang na nimo, ay na ipadayon. Oh, love ti ka. Pero mas love na ako nga ako kaluha. Vernel. Saan nagsimulang Sayop man, pero mas gipili na ako nga itago na lang sa kong igsuon ang bahin sa among naistoryahan ni Joseph. Kaya di ko gustong makapasakit niya. Dini na lang kutob, og daghang salamat sa pagtaga ni nga akong suwat tampo. More power, RMN. Mao ka mga ikalang kaagi ni Vernel nga taga Cebu City. Uban sa awit nga iyang ipangayo, awit nga nagalahan paubaya.